pak. Hi guys. Tulugon kay ay bag. Day real talk takaran zay no. Kabilabakas ka ng experience sa imuhang life day. About life. Ano ba life ka day sa una day to. Uyab imo di tanan buhato na day experience ka na no. O di ba tanan pag manguyab sa imo tanan buhaton, di ba? Pag ikaw maiyahan na, unsa naman day kumusta? Unsa man, unsa ka, tong naiya na ka. Di ba? Mao nang giing sa pag magugma, magkuan-kuan, di ihatag ang tanan pag iniabot, pag iniabot sa panon nga biyaan ko, o di na pa para sa imo, wa ni mo gihatag tanan sa iya, di ba? Pag imo ihatag tanan sa iya, impas ka, human ka. Wa na mabilin sa imo ha. Oh. Di ba? Oh, so dian magtanga-tanga iyot. Di magtanga-tanga naman ng anak-anak iyot. Di ba? Kaya ano? Ay, may kayo na sila mga istorya. Gim ko ano tanan bato na makabuhig patay amega. Sa katong nangoya pa siya sa imo makabuhig patay. Gading naging kamo na, wa na. Ikaw na yung mamatay. Human anya ba ilad pa kaday. Wahala ka diha. Peace.